Gibutyag sa Zamboanga City Police nga halos gatos na ang natalang kaso sa pagpanglugos sa mga minor de edad sa syudad. Karon tuiga, busa mas gipahugtan sab sa kapulisan ang pagpatuman sa Safe Spaces Act sa mga tunghaan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa tuig 2023, miabot sa 193 ang kinatibuk-ang kaso sa pagpanglugos sa mga menor de edad base sa tala sa Zamboanga City Police Office. Hinuon, nasulbad na matud pa ang tanang rape cases sa mong tuiga. Sa pagsulod sa tuig 2024 gikan January 1 hangtod August 28, miabot na sab sa 95 ang rape cases sa mga menor de edad kung asa 33 niini nga kaso ang solved na. Sa tala sa otoridad, dunay nagedad 12 nga batang babae o 14 anyos nga batang lalaki ang nahimong biktima sa mong krimen ning tuiga. Matod sa kapulisan, gibana-bana ang ana sa 85% niini ang incest o ang suspect paryente lang sa biktima. We received complaints on rape, and this is basically incest by nature. So this happens in households, and we acknowledge the presence of this, and we really condemn this kind of act. Dugang sa kapulisan, sagad sab kuno sa mga suspetsyado, dunay kalambigitan sa paggamit og illegal nga droga. Our campaign on illegal drugs also is basically connected to this, dahil sa mga nakikita po natin, yung mga assailant po dito ay may mga nakadrug. Usa sa paagi aron makunhuran ang kaso sa rape, mao ang pagpahugot sa balaod nga RA 11313 kon Safe Spaces Act sa mga tunghaan. Sumala sa kapulisan, mamahimong mudangop ang mga estudyante sa mga otoridad sa maong tunghaan kung ugaling dunay masinati nga sexual harassment, pambastos o rape. Kung saan sila pwedeng pumunta, kausapin yung guidance counselor, yung principal, kasama po dito ang pulis. So parang isang team po kami. Sa karon padayon ang pag-awag sa kapulisan ngadto sa mga ginikanan o guardian nga bantayan ang ilang mga anak aron malikay sa susamang krimen. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.